Mayong buntag Ma'am Charlotte ug mga classmate. Karon, tun-an nato unsaon pagluto og scrambled egg. Una, buwakon ang itlog. Kaduha, ibutang og isa ka pudyut nga asin. O tunga sa tasa nga kiso. Ikatulo, i-mix ang tanan nga sagol o sa pagbatil. Kaupat, ibutang sa init nga kalaha nga adunay mantika. Ikalima, ukayan na to ang binatang nga itlog hangtod maluto na. Luto na atong scrambled egg. Atong kilawan.